and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ahiyawa nga gustong maangil. Usamay among ikalagan ninyo, Mer, ha? Kamu gina nga mong tuyo din eh. Kumusta naman ang gikidnap? Ay, kukuan. Kining, kaloy sa Ginoo, Ming, okay ra gyud in town kayo ko. Okay ra ko. Oh, come on. Di mi maglangay din eh, Lucio. Usa man gid ka tinuod ni mga balita karon. Tinuod ba gyud nga gikidnap ka? O nagimuhimo ra mog istorya? Ha, Lucio? Kuan Ming, kining, tinuod taon na, uy, di-kidnap gyud ko nila. Di-kidnap mi, di-kidnap. Og usa ka tinuod nga gitabangan man kuno kanila kulata? OGM! So, GM, O gyud Ming. Wala na. Tinuod nila. That's true. Kisa may mga nagkulata nimo. Ang una yun, ang mga sakop ni Dindo. Unya, ang grabe yun nga nagbunog na ko, si Dindo mismo. Oh, kapong! Asa man ron imong mga bunog, Lucio? KM, Ha? kuan Mer, Oh, naayo naman gud ko. mao ba? Pero, syaro sad no? Wa pa gani mo labay ang usa ka semana, naayo dayon ka? Kuan, Mer, kanang, di manggod kayo maklaro ang bunog ni Lucio kay lagumon masagun ni siyag pamanit upang sa ilong. Di sab ko lagumuntor, oy. Murino lang kong pamanit. Murino pa. Dili na maoy importante na mo oy. Kung unsa gyud na inyong pamanit diha. Ang mahinungdanon nga nasayod mi kung nagsulti ba gyud mo tinuod. Nagsulti magyunas Lucio tinuod mi. Boy no, dinala na mo tas na nga mong tuyo ninyo. Basta kinahibawan namin kung unsa gid ang tinuod. Kanang, Mer, nalami pangutanan ninyo ba? Unsa man na? Pwede po ba mi nga makapamisita sa inyo? Bangag sa ilong. Sorry to review. Di pwede. Mer, tana. Ayay. Ayay, Bangag nako. sa ilong. Misirit malaglakaw naman mulingi isyo. Ay, isilti. Silti. Sagdi lang, Tor. Di na to sila mapugos. We cannot pugosize them. Uy, tiiski. Usa man na? Ayay. Lisod. Murag kita nagay nabalian ni. Masabot yun nga wa sila mutuon na to. Na? O kita na hinoy na himong baka ko na ining sitwasyon na bangag sa ilong. Oh, come on. Sagdi lang, Tor. Mulot tawar gihapon ang tinuod. Dindo, unsa magiplano nimo ang mga tawhana, ha? Nga midaot sila sa imong dungog. Ito, ako gyud silang ipapreso. Matod sa ko, abogado, kunod sa kadako sa silot sa ngailang ipasangil nga rin ako. Mausabi, mahitabo unya nila. Kana! Kana yun! Muna'y angay sa mga taong bakakon. Kusog man daot sa ilang isid katao. Mga ako gid silang patagmon dito. Kana! Kadelikado kayo kung musanay ni mga klase sa tao ngayon ana. Oo, ana yun! Imo ka ng katungod. Kay bisag ako pa'y gingon na anak nila. Kanang buhat-buhatan kong sa. Ako ipapriso! Wala dito. Oh, simbahan ko. Ipabilanggo ginako sila. Hangtod nga madugta sila sa presuhan. Mirisi nila! Usahay ni tatay ba? Magkalagot ba yan na siya kun mo hinaway nagtao? Pero kini mga nahitabo na to karon sa tong palibot. Nakapuntos gid siya dako ini. Nga di gyud ay taangay mo salig dayon og mga tao nga bag-o pa nato nakaila. Bitaw, Ming. Gibati na gani ko kahadlok, Ming, kay basin og mubalik itong tawhana din, he. Nga, balibaran lang gud nato. Maglikay na lang gid ta. Lisod na. Lisod na kayo ay kung kita na say mabiktima din eh. Dili ba giti aw ang nahitabo nato karon. Ilabi na nga diha gid sa atong tungod ang pinusilay, Ming. Na, tinuod yun na, uy.
Delikado gyud ug maangin ta dinhi kun naa may atraso ng mga tawhanas lain. Ang dili makiangayon sa ilang gibuhat. Kay hasta si Dindo ilang giangin. Maunay wa na ko mauyon ni. Nga magbutang-butang silag sa nga wa himua sa tao. Bisan tuod og ako'y pagsalig ni Dindo, di man gid maayo nga maghimu-himo sila og istorya. Nga naman sad kahano nga ilang mang idamay si Dindo sa ilang gihimo? Aw sila gay makatubag ana, Mir, kung unsay ilang motibo. Di gyud na makatarunganon. Aw ang importante karon nga kita mismo nahibaw ta kung nagsulti ba sila sa tinuod o wa. Maglikay na lang gyud taming. Kaya aron dili ta maamong ining ilang mga kabuang. Desidido gis Dindo nga iyang ipapriso ang duha. Kay ngano di ay Jerry, dili gid ay tinuod ilang mga pasagil di Dindo. Dakong bakak, Tintay. Dakong bakak. Ha, nagtumo-tumo sa istorya. Why mindset? Way mindset nga nung ila man ang gibuhat ko no be. Ay, pastila naman ikaw. Mindset ba? Mindset. Sa'yo na kang sabton, uy. Gusto ang mga tawhana mangwarta. Oh, mangwarta. Mangwarta. Mangwarta? Oy, kakuyaw anak god. Oh, sobra pas, kuyaw Tintay. Delikado gid kayo. Kay mga mga budol ng mga tawhana. Nangita na silang ilang mabiktima. Kung mauna, delikado ng ilang gibuhat, oy Jer. Maobi taong ipapriso gislang Dindo. Aron ba mahipos ang mga badlungon ng mga tao? Unya si Padre, nahibaw na ba ni Ana? Nahibaw na si Padre Darwin. Unya sugot lang day siyang magpabiling ng mga tawhanas kumbinto. Labing siguro. Nangita lang mayong timing si Padre. Kay buutan ka ng pariya. Hinoon, ikaw nagpabilin gani ka, di ba? Ay, pastilan, wag yun ko magdahom nga ilan ning mahimo. Ako, Tintay, wa na ko mahibong alang gihimo. Sa dagway pang daan itong mga tawanan, Diyos! Mga mangilad kayo! Ikaw sa Jere, Ang alam mo ko? kay baobi ako sa imong kinaiya nga sa ringkapaw, ba sad ka? Ay, saling kapaw. Kalit lang na ba kang kalikoy? Na, Di mo ko ingon nga saling kapaw. sa maday ka. Kuha lang ka ng ana lang, banana lang. Anas mo now. Tintay, nakaila na kay ko adto mga tawhana. Og labing siguro, mapriso na sila! Kumusta na Kamir? Okay ra ko Dindo. Ikaw? Niya, medyo nasubo ko sa mga panghitabo. Among na istorya sila si Lucio ug si Toribio. Ug unsa man gid tinuod ang istorya Dindo nga ikaw man gid ilang gitumbok nga sad-an. Mawala gini makalagot og katawanan nga istorya, Mir. Kay ako kuno mo ay nagpakidnap ni Lucio, unya ako pagyo kuno ay nagbunog niya. Pero bisan si Hippie, uy, wag nakita bisan gamay bunog og garas sa lawas ni Lucio. Nagkita bitaw mi nila ni Lucio? Oh, suma. Ikaw, nakasaksi mo ka. Nabay bunog si Lucio? Wa man hinuon ko'y nakita Dindo. Kana, muna akong giingon sa tanan. Nga, imposible kayo. Wasap ko kasabot kung nga nung giamong ko silang kabuang. Nagtuo ko nga kanang mga tawhana. Gusto lang nila nga ila kong pangwartahan. Wag yung magdahom nga ilan ang mahimo. Hey, wa naman sa hinuon ko mahibong, Mir. Tungod sa mga impormasyon nga ako nahibawan. Nga kanang mga tawhana, naanay mga police record. Tingali. Mas maayo gid siguro nga maglikay na lang kita din. Ako gina silang patagmon, Mir. Malagmit, sud ining si Manaha. Mapriso gid sila. Imo gid sila ipapriso? Oh, kinahanglan gid, Mir. Di ko masukot nga gawas nun kay silang muhimo og mga daotang binuhatan. Kanang krimen. Pero din, luoy baya sa, di ba? Di kita angay nga maluoy sa mga taong kriminal, Mir. Itiyaw mo na. Dako na silang sindikato nga naglihok karon sa atong palibot.
Kung nakahimo gid sila sayop, angay sa gyud nga silutan sila silang gihimo. Angay gina silang patagmon, Mir. Di gina sila angay nga pasayloon. Nag-uul ba Tor? Are you sad? Kasabay di mag-uul ini nga itong kahimtang siyo. Nga hastas Padre Darwin. Wanay pagsalig na to. Unya mga kauban na to din sa simbahan. Lain na kay tinanawan na to. Bangag sa Oh, ilong. come on. Muna giingon nga, sadder than blow. Kabantay ka na. Maubitaw sa lagi. Pero, kining, dawato na lang yun nato. Nga ingon ini ang naitabo. Unsaon man nga sakop man ta sa balaod sa yuta. Law of land. Kabantay ka na. Sa langit siyo. Wala ba'y mga ingon ini siyo? Sa langit, wala ang bear. Ang kanta man din na. Kadiyot lang. Kaya sultihan tigas tinuod. Wa na to, wa na. Tuwa na dito. Tuwa na, meaning, naadid to ang kahingpitan. Hapsay og malinaon kay dito. Pulos kalipay og gugba ang batio nimo ni adtong dapita. Mauna, happiness. Ay, Not loneliness. pahita-bitaw din siyo. Tiiski. Usa man ang tiiski-tiski. Iyay, timasan ko. Ang kalibutan ug ang impierno murag wa nay kalainan. Bisag magbuhat tag maayo din kita gihapon mo mahimong dautan bangag sa ilong. SLT. Usam lang isilti. Sagdi lang, Tor. Nag-uol taon ko siyo. Oo, mamitaw. Pero inoti ka. Dawaton lang yun nato ang mga pag-antos ining kalbutana. Kaya gusto magatang malangit, will go to heaven. Ikaw lang, you will go to heaven lang. Nya, malangit ka ko ini nga wa man gitay bisag usa nga na-accomplish nga misyon. Bitaw sabno. Wow na. Gitagan na bayata din hisyo. Ayaw kalimot siyo nga hapit na ang adlaw nga gitagal na to nining kalibutana. Bangag sa ilong. Sagdi lang, Tor. Tabangan lang tika og pangatarungan unya sa Ginoo. Basta kay pabili lang yun sa imong kabuutan karon. Ha? Kay basin maura na'y makapahimo ni mo niyang anghel. Sama na ako. Sa tinood Sing lang siyo. asti. Masyo. Oh, Okay. Still is. still is unsa man na. Sa tinood lang siyo. Ay. Nagpugong lang yun ko. Pero ang naagod sa akong hunahon na karon nahibaw ba ka og unsa, ha? Unsa man, Nahibaw Tor? ka? What? Oh, gusto kong manimaos nila ni Dindo. Gusto na ko ng patio bangag sa ilong. Ha? Siya ko. Ha? Patio yun? Kauwi sa ni Mubdag siya ako. Nasya ko. Pinasigam ang mata mo sudlot. Daan man sudlot. Muna hindi as kung una-una siya. Nag-uol ko siya. Uy, baya ni mo. Nayawaan man ka, Tor, ana. Uy, nayawaan ka, nayawaan. Siyo. Kasi nalimot ka kung si kinsa ko bangag sa ilong. Di ay tuod, no? Remember me? Yawa man ka, Tor, no? Muna diya. Musik makaingon ka mura na yawaan. Bangag sa ilong. Come on. Unsa ba day angay nga itawag nimo? Ha? Unsa may ang itawag nimo nga ang yawa? Nga giyawaan mo na? Siyo, seryoso ta siya. Aha. Laing yun ang akong pamati karong panahon na siyo. Ayaw pa da, Tor. Ayaw pa da. Laing yun siyo, murag dunay bagyong mabot. Ayaw pa da. Kinahanglan nga, di ka magpada. Ha? Kontrola lang yun ang imong kaugalingon. Sama atong gibagyo. Ang bagyong Christine. Doon natin nakita nga, may kumpayot slubi. Ha? Kusog iba, kumpayot. Di sa magpada. Huwag isang Yun pada. na ang batiunin mo. Huwag siya maanod. Nindot ng gobyerno. Ang lubi rin naanod. Oh. Bangag sa ilong. Oh, come on. Hay, Ay, bitasyo. kinahanglan lang yun. Ha? Nga di ka mawa sa mong una-una. Aron di ka mabalik nga to sa impyerno. Lagi. Ambot lang kayo ni. Gasipok ni kung osyo kung saon ako pagdanga kung kaugalingon bangag sa ilong. Ilabi na nga, gisungog yun tas panahon. Nga daghan kay tag mga pagsuway, bangag sa ilong. Oh, come on. Hay, Yuti. Sa yote. Uy, Tor. Di ba?
mga pulis man ang nagpaingon din, he. Tanawa. Uy. Hala, tinuod siya. Mga pulis. Umuan na siya. Marakita na gituyo, anak siya. O kuyong nilas dindo, bangag sa ilong. Yay, action ko ka nervous. Slightly nervous. Slightly? Nervous. Ginoo ko. Unsa may atong buhaton na ni. Tur, unsa man. Basig nakpunta nila. Kwan, arilis lang. Usay arilis. Relax lang siya, relax lang. Uy. Atos lang ang tubangon. Oh, come Atos on. lang ang tubangon, bangag sa ilong. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!